Light FM. Light FM. Light FM. Our standard sign, mga slingan, alas 10 in punto ni Taknas Kabuntagon. Niini nga kabuntagon, mga kaigalaan, kigsunan, kumusta, nasab ka mo, niini nga mainiton nga adlaw, maingon usab. Nga ato usab nga gipanimbaya karon mga kaigalaan, kigsunan, ang ata na naturon nga mga suki nga mga tigpaminaw, niini nga ato nga programa, matagbuntag. Mayang buntag sa tanan naturon diha nga mga kaigalaan, kigsunan, nga kanayon nga nagasunod, niini nga ato nga program, maingon usab. Mga kaigalaan sa tanan usab nato karon nga mga avid listeners o ato nga mga suki nga mga tigpaminaw nga nagapadayon sa pagpaminaw niini nga program niini nga kabuntagon higala igsuon ani ano sa kita sa to ang health lecture nga ako usab nga gihangiyo ang tanan karon nga mga ato nga mga viewers sa Facebook o sa ato ang tanan karon nga mga kaigalaan nga nagsunod ni ini nga program nga pwede kay ninyo i-share higala igsoon ang ato karon nga program aron nga usab kita makahatag og mga impormasyon nga tus tanan nato karon nga mga kaigalaan kigsuonan nga naa karon diha sa tagsan nila kapa mga panimalay nga niining tungura higala igsoon mao kani ang panahon na usab ang panaghisgot kabayen ni ining mga pamaagi sa pagpanambal niining gitawag nato nga mga natural or ato nga gitawag galay soon nga mga alternatibo nga paagi sa pagpanambal sa adunay mga balatian. So niining nga kabuntagon higala igsuon kumusta kamo maingon usab sa tanan nato ron nga mga kaigalaan ni kutob sa naabot ni ining ato karon nga signal labi na dinhi sa Dakbayan sa Talisay City Cebu ug sa tanan usab nga mga dapit
o sa ato nga mga lugar nga nahimo nga sakop ni ining nga dakbayan sa Talisay o bayong sabi ni sa Cebu City. O kinitawag na to'y galay. So nga ato nga Sugbo sa Cebu City ni ining nagkadaiyang nga mga kalungsuran. So niini nga kapuno ni Galaigson adto ta sa ato ang pagtuon na pansadili pa magampo na kita, magampo kita mga kingsunan. Among Dios nga labing gamhanan manikaw sa trono sa mga langit. Niini nga kabuntagon o Dios kami nagaduol na sabdiha kanimo nagapangamuyo o Dios nga samtang kami karon magahimo nga magatuon na usab niining lektura sa maayong nga panglawas. Maingon man sa Diyos among ginahangyo ang imuhang nga giya pinaagi sa balang espiritu nga maghatag ka namo gima langit nun nga kaalam nga samtang kami karon o Diyos maghimo nga maga sibya niini dinhis kaanginan nga dunay daghan mga kahigalaan kay suunan kapag laom nga mamahimo nga makapatalinghog niini nga makahatag usab nila og mga bag-o nga impormasyon tapos tanan kung saon pag hatag og lunas o tambal sa tao nga dunay balatian nga amo karon nga pagahisgutan. So kinita na no Dios among itugyan da kanimo nga dilinta mamahimong kawang o pasayloa kami sa mga sala sa ngalan o gahom ni Kristo nga mong bugtong o personal man luwas. Amen. Niini nga kabuntagon mga higala maguban-uban tas 30 minutos nato karon nga tulumanon nga niining orasa sa bigalay soon ako nga hangyoon ang taksa-taksa ninyo ka mga panahon nga bisan pa man niining nga 30 minutos nga ato karon nga pag-asawaan sa pag-isgot niining ato karon nga programa sa kabahin sa maayong panglawas. Ang ato karon nga uluhan ni Galeg soon sa ito nga panahisgutan kabahin kini sa gitawag kun ikaw or kita dunay balatian nga gitawag nato nga goiter. Kining goiter higalay soon mo ni ato aron main topic sa ito ang paghisgot karon sa ato ang programa niini nga kabuntagon ug unsaon nato paghatag og lunas o tambal sa duna sa ato nga mga kahigalaan kay suunan minahas kinabuhi nga dunay mga balatian nga susama niini. So niini nga kabuntagon ni Galegson dili ta magdugay sa paghisgot kabahin ining goiter. Og sa ato karon nga paghisgutan duna tay epektibo igalay suon nga pamaagi kung saon nato paghatag og lunas o hatag og tambal nga sa pagtambal sa maong nga sakit o balatian nga goiter. So doon natin napulo karon higala isgutan ng mga alternatibo ng mga herbal nga pwede nato i-apply o i-take sa ito nga kagalingon aron kita ba mahimo nga mahatagan o kasulbaran kining maong nga balatian. So ang una din higala isoon kung atong hisgutan kung mag-isguta o goiter bisan tuod ang goiter paminawon sama sa usa ka makahadlok nga sakit kini dili dali nga madumala pinaagi sa tukma nga kombinasyon sa medikal nga tambal o mga tambal sa balay nga gitawag natong mga herbal kini galegson nga ato karon nga pagtuon naghatag kini sa mga nagkanlaing nga mga paagi diin kamo makatabang sa lawas sa pagbuntog ni ining gitawag igalag soon nga thyroid glands nga problema uban sa pagtabang sa pagtambal ni ining mga herbal. Gani igalag soon ang goiter usa ka medikal nga kondisyon nga gihulagway pinaagi sa paghubag sa thyroid glands. Kaning pagburot ni Galeg Son sa inyo na nga liog diha. Dapos inyo ang glands sa inyo ang thyroid nga usan na siya sa atong gisgutan karon nga mamahimo nga mahatagan nato og tubag or lunas or kayuhan sa pag-agap ni ini nga matang sa balatian. Mahimong may tabo kini tungod kay ang hypothyroidism o gitawag nato nga underactive thyroid glands or hyperthyroidism o overactive thyroid glands o gitawag nato igalay so nga uteroidism or normal thyroid functioning sa mas simpleng mga pulong
Ang kakulang usab sa sobra sa thyroid hormone mahimong hinungdan sa paghubag sa glandula o to glands, kasagaran dili kini sakit na sakit apan nagdala og daghang uban pang mga sintomas nga makabalda sa normal nga paggana sa imuha nga panglawas sigala igsoon. Gani mayngon sa dinhi nga nagkanayon usab nga ang intervention sa medisina mao ang labing gipangita nga pamaagi sa pagtambal sa goiter. Apan sa paggamit sa mga yano nga mga tambal sa balay o kanigalhegson ang gitawag nato nga mga natural lamang nga mga herbal na mahimo nimong mahupay ang mga sintomas o makatabang ang mga resita nga tambal aron sa pagtambal sa problema nga mas paspas. Atong tan-awon una ang mga hinungdan sa sintomas o sa mga may hinungdan sa goiter, atong susihon ang mga tambal sa balay alang sa goiter. Ang iodine may usa ka pinakaimportanteng mineral, hinungdaman nato igalig son ha. Ang iodine may usa ka pinakaimportanteng mineral aron mahimo ang thyroid hormones, ang glandula dili makahimo og igo nga thyroid hormones kun dili kini makakuha og igong iodine gikan sa pagkaon. Busa ang kakulang sa iodine mao ang pangunang hinungdan sa pag-ugmad sa goiter. Ang ubang mga hinungdan sa goiter mao kining mosunod sa manigalig soon nga mga hinungdan nga nga dunay goiter amo ni ato karon nga hatagan og panahon sa pagtuon. Kini galeg soon manigisgutan din hinga nga ang gitawag nga autoimmune diseases o sa gitawag nga Hashimoto's diseases or Graves' disease wherein the body immune system attack the thyroid hormone production. So mani usas mga higala igsoon nga ato nga giingon kaganina nga mga uban pa nga mga causes sa gitawag nga goiter. Gani kini gihat sa ikaduha higala igsoon nga nagkanayon usab nga mamahimo nga dunay depekto sa tuang genetic ug unya injury or any infections sa tuang thyroid glands or mahitabo igala igsoon kining gitawag nga radiation therapy for cancer or certain medication or benign tumor or thyroid cancer. Kay kung maghisgot manguta og glands igala igsoon kining thyroid glands amo ni posible nga naay tumor or gitawag nato nga dunay cancer ang mao nga imo nga thyroid. So most likely igala igsoon sa ato karon nga pagtuon maingon usab dinhi sa to akaron nga gitun-an nga sagad sa mga kaigsuunan kay galaan na minahas kinabuhi nga makahimo nga makaangkon niini nga balatian most likely kining mga babae nga nag-edad over the age of 40. Gani ang uban usab igala igsuon dunay family history nga maunan nga naasay goiter mao po ni posible higalig soon nga ato nga nahimo nga na mahibawan nga pwede po dai ni siya higalig soon mamahimo nga for just example matag lang og illustration kung imong lahi o imong nga mga kabanay o imong nga mga kitawag nato nga isuon o inyo nga kabanayan ha kati kabanayan. Kung doon ay history ni Indy Galeg Soon nga na gitawag nga ito autoimmune disease, amo ni Galeg Soon, prone ka sa gitawag nga ito nga doon ay goiter. Nga dayon, most likely kasagaran sa tao ay Galeg Soon nga lack of iodine, kulang sa iodine, or low of iodine, amo ni Galeg Soon, posible nga mataptan ni Indy gitawag nga ito nga matang sa balatian nga mao ang goiter. So, karon ni Galeg Soon, kung imong gipamati kining musunod nga atong karong hisgutan, usa ni siya sa mga tawag nato nga mga sintomas kung ikaw adunay goiter. Ang pag-ubo higala igsuon sa walay rason, nga kaning ubo ka. Nya murag kalit lang nga pag-ubo nya, why reason sa imong pag-ubo? Manay usas mga
if matawag nato nga sintomas igala igsuon nga do na kay goiter. Kining gitawag igala igsuon nga having a constricted feeling in the throat, kana bitang mura bitag something bitaw higala igsuon nga ang imong liog mura katag na ay mag pig out murag na ay something nga magimok-gimok nga something gala igsuon nga murag gitawag nato nga dili ka comfortable kay tungod sa imong liog. Nya dayon higala igsuon gisgutan pod diri nga usa sa mga sintomas sa dunay goiter kining harnesses of voice, kining pagkausab sa imuha higala igsuon sa imong tingog, kaning sagad ini higala igsuon ay doon naman ko yung mga pipila ka mga higalang adunay sama ni ini nga balatian nga ang ilahang tingog higala igsuon pinugnan marapitag cute kayo ang lang tingog kay tungod ni ini balatian nga goiter. Nya dayon may usab din nga nagisgot discomfort of pain while swallowing, kani nga sa diha nga mulamoy siya sa iyahang nga gi kuan higala igsuon gi kaon murag lisod para niya higala igsuon ang paglamoy. Maingon sa diri nga difficulty in swallowing, nya mood swing, nya visible swelling at the base of your neck o kana higala igsuon nga area nga may nahimo nga naadiha ang goiter, amo na higala yun nya dayon maingon sa dinhi nga nagisgot unexplained weight loss or weight gain, difficulty in breathing or puffy face. Maupo din ni higala igsuon kana bitaw mura bitaw matawag nato nga maglisod kag ginhawa, kutas ang imong pagginhawa nga murag na kay hika, usa pud din na higala igsuon sa gitawag nga adunay history o duna kay gitawag nga sintomas nga duna kay goiter. Gani igala igsuon maupo ni ang usa sa mga gisgutan din ni kaning puffy face, gani igala igsuon maupo din ni nga makita nato nga sa mga adunay mga goiter maupod ni ang ilahang nga bation. Karon ni galaigson arita sa mga herbal nga ato karong pagisgutan, kung unsa ni nga matang sa herbal nga ato nga ika-share karon nga kamo pod diha igalaigson makaibalo kung unsa poy mamahimo nga posible nga tambal sa adunay goiter. Gani igalaigson matod usab din sa tuwa karon nga pagtuon kanang inyong nakita diha igala igsuon sa screen, kaning unang screen nga nakita niya diha kana sa ibabaw nga bahin, usa na siya igala igsuon sa gisgutan din nga mamahimo nato nga gitawag nato igala igsuon nga tambal sa mao nga goiter. Unsa man kining una kining gitawag nato igala igsuon nga apple cider vinegar. Kanang inyong nakita diha sa screen igala igsuon, that is a picture of an apple cider vinegar nga gisulod igala igsuon sa botelya nga mao kana ang usa sa mga gisgutan diri nga epektibo nga tambal sa dunay goiter. So unsa may imong buhaton ni ini igala igsuon sa pag apply ang imong buhaton, mao kining mosunod. Magkuha kag usa ka teaspoon apple cider vinegar o 1/2 na teaspoon of honey pagkahuman. Magkuha kag usa ka baso nga tubig nga warm tubig, usa ka baso niya nga dunay warm nga tubig. Imo siya nga i-mix igala igsuon pagkahuman. Mao na kini ang imo nga imnon. Do this every day in the morning. Imo ni siyang buhaton igala igsuon. Buntag sayo, kada buntag sayo higala igsuon every day, kada buntag sayo mao kini ang pag-apply diha sa imuha nga kaugalingon. Kining apple cider higala igsuon gitawag ni siya mildly acidic and restore da gitawag nato nga balance sa tuang nga panglawas. Gani siya dunay gitawag nga detoxifies the body and this indirectly help to increase iodine absorption and reduce thyroid swelling. Manigalig suon ang iyahang mahimo nga makuha nato nga benepisyo ni ini nga matang higalig suon sa herbal nga gitawag nato nga apple cider vinegar. Ang ikaduha usab igalig suon kanang inyong makita usab da karon sa screen na kanang ikaduha. Kini ikaduha igalig suon nga matang sa klase sa tambal pod sa maong at usa ka tawo nga dunay
balatian nga goiter, kining gitawag nato nga castor oil. Kaning castor oil higala igsoon, maingon sa dinhi nga gisgutan nga maupo ni usas sa mga nahimo nga epektibo usab nga tambal o panghimo nga lunas sa dunay mga goiter. Gani igala igsoon, mao kining musunod nga paagi sa imuha nga kaugalingon. Ang imong buhaton higala igsoon, magkuha ka niinig pipila ka mga drops sa maong castor oil. Pagkahuman, mao ka na ang imuha nga i-massage diha sa imuha nga liog. Diin ang parte sa imong liog higala igsoon, ana akining gitawag nato nga oil, o imo kining ihapas higala igsoon gently, gently diha sa area nga na himo nga napiktuhan sa maong nga goiter. Nya dayon pagkahuman, leave the oil on overnight. Imo siyang pasagdan ang oil diha sa imong liog higala igsoon tibuok gabi. So maon ang ihapod nga paagi sa pag intake o pag-apply sa imong kagalingon ni higala igsoon, do this, repeat this every night before going to bed. Pagahimuon kini mo higala igsoon sa diha nga paingon ka na ngadto sa pagkatulog kada gabi. Nga unsang may mahimo nga ikatabang o benepisyo usab niini sa atong kaugalingon? Castor oil has anti-inflammatory properties that can help reduce swelling in the thyroid glands. Manigalagsoon. Tungod niining gitawag nga anti-inflammatory properties si galagsoon, mamahimo nga ma-reduce ang sakit sa imuhang liog o sa imuhang thyroid glands. Og unya igalagsoon, doon na po siya gitawag nga detoxifies the liver and help to conversion the TP4 to active T3. Manigalay soon ang ato nga mamahimo nga makuha nga benepisyo sa ato nga pag-apply ni ini nga matang sa mga herbal nga atong gisgutan karon. Pero nigalay soon, kining ikatulo usab, maapod ni usa sa mga gisgutan diri nga dako po doon ikatabang sa ato kagalingon kung maghisgot ta og lunas or tambal sa ato nga kung doon naman tayo balatian nga goiter. Kaning ikatuloy galeg soon, ato rin ni makita diya sa palibot, ato rin ni masaka diha sa ato nga kung doon natin mga kalubihan, kining gitawag higalaig soon nga coconut oil. Kining coconut oil niya higalaig soon, lana man eh. Mas likely kasagaran higalaig soon kung imuni siyang itusun, ilunok ni mo siya. Ang gawas anining coconut oil, mamahimo ni siyang gitawag nato nga lana. Kining coconut oil higala igsoon, virgin coconut oil, naghatag kini siya og taas nga level sa gitawag nga lauric acid. Gani, doon na po siya gitawag nato nga a medium chain of triglyceride. O gunya, nga kini siya makahimo nga pag-convert into sa gitawag nato nga monolaurin. Gani, kinisad usab siya, doon ay gitawag nga antimicrobial o anti-inflammatory properties as well as improved metabolism nga makahatag bigala igsoon sa pag-improve sa imuha sa mga metabolism. Gani igala igsoon, ang imuha pod nga himuon ni ini, you can add it for your hot drinks, kanang sa imuha nga mga init nga mga imnon, smoothies or use it na salad dressing as well as cooking. Kanang igala igsoon, o nga igala igsoon, ang iha pod nga mamahimo nga pag-use ni ini, muna nga imo siyang i-appel igala igsoon sa pag-inom sa mga init nga imo nga ilimnon. Siguro sa kape pwede ni siya, sa hot water pwede po ni siya. Aron sa mamahimo igala igsoon nga makahatag kanimo diha o gitawag nato nga level sa gitawag nato nga lauric acid igala nga dunay contains of lauric acid. So mao ka na igala igsoon ang gitawag nato nga ikatulo nga herbal o tulo ka matang sa klase sa natural nga herbal. Pagtabang higala igsoon sa ato ang nagbalatian kun ikaw adunay gitawag nato igala igsoon nga goiter. Arita sa kay ikapito higala igsoon. Kanang ikapito higala igsoon nga inyong nakita diya sa screen, manay gitawag nato nga bentonite clay. Ang bentonite clay higala igsoon, mahinumduman nato nga
mapuni siya'y ginagamit ni Galaigsoon aron ba mahimo sa pagtambal sa balatian nga dunay goiter. Kini Galaigsoon, unsa may imong buhaton, you will need to do is magkuha ka og 2 to 3 tablespoons sa bentonite clay og water o human. Unsa may imong buhaton, make a paste, himuon kini nimo nga murag paste Galaigsoon by adding enough water to the clay powder and mix well niya. Apply this paste to the neck and let it dry. Mani ibutang ni muda igala igsoon sa imong liog sa area nga napiktuhan sa maong goiter o unya pasagdi kini nga kini mamahimo nga muuga niya dayon ikahuman o mahimo siyang mauga, wash it off with the plain water. Imupon siyang iwash sa imuhang sa tubig aron nga mamahimo usab kini igala igsoon nga malimpiya. So, unsa may ato nga buhaton, unsa may pamaagi niini nga ato i-apply sa itong kagalingon. Apply this clay mask once in a 2 to 3 days. Hinunduman natin Galaigsoon ha. Ato ni siyang i-apply ang iyang clay mask once in every 2 to 3 days and observe the changes in swelling. O kini Galaigsoon, imo maobserbaran pod ang kausaban diha sa imong nga pag-swell o swelling. Kini Galaigsoon nga makuha usab nato nga benepisyo kung kita magahimo nga magagamit niini nga matang sa herbal nga it is a natural clay that help to cleanse the body of toxin. Na makatabang ni Galaigsoon sa paglimpyo sa ato ang mga toxin diha sa kalawasan nga nahimo nga na build up o kunya. Kinesia has effective antimicrobial properties. Og doon na po siya Galaigsoon nga epektibo nga gitawag nato nga antimicrobial properties. O mao ka na Galaigsoon ang ikaapat. Arito sa ikalima Galaigsoon. Ang ikalima usab mao kining gitawag nato nga kani inyong siguro ning paborito Galaigsoon sa panahon sa kabuntagon. Nga sa diin, nga gikan mo sa merkado, magpalit mo niini, kaya aron nga mamahimo nga inyong i-apis tinula or inyo bang kilawon, kining gitawag nato Galaigsoon nga nakita ninyo diya sa inyong nga screen. O sa mga inyong nakita diya sa inyong screen, kanang gitawag nato nga seaweed. O kining gusto Galaigsoon, kanang seaweed Galaigsoon nga inyong nakita diha. Mapunay usas sa mga gitawag nato nga epektibo sab nga tambal. Kung ikaw adunay balatian ng goiter. Gani Galaigsoon, maingon sab din eh, nga ang imura pong buhaton, you will need to do is to a handful or seaweed nga kanang imong himuon ni Galaigsoon nga limpiyuhan o man nga matang sa klase sa gusto. Unya, ang imong buhaton ni Galaigsoon, magpabukal ka a handful of seaweed to make a salad o gimuon din ni mga salad. Dayon, a dressing as per your choice. Gani Galaigsoon, most likely kasagaran kilaon ko di dayon ni. Nga unya Galaigsoon dako po dayon ni gatabang Galaigsoon sa dunay goiter kung ikaw magakaon ni ini. How to do this sa imuhang pag-intakes o pag-apply sa imong kagalingon? Include it once or twice a week in your meal. Himuay Galaigsoon nga kabahin sa imuhang pagkaon nga himuon ni mun siya once or twice a week in your meal. Do not overdo it. Dili pud ka mahimo nga imo pong pasubraan. Kinahanglan pud nimo siya nga sundon kining gitawag nga once kausa or twice a week in your meal or kausa sa usa ka semana. Kana Galaigsoon ang imuhang epektibo nga paagi nga dili pud ka mahimo nga ma-overdo sa pagkaon ni ini gitawag nato nga seaweed. Gani Galaigsoon, ang seaweed do na siya gitawag nato nga good source of iodine. O puno kini siya Galaigsoon sa iodine na makatabang pagproduce sa gitawag nato nga thyroid hormones. Ang seaweed usab Galaigsoon na contain usab kini og gitawag nga tyrosine, a supportive amino acid that aids the productions of thyroid hormones. Gani Galaigsoon ang makuha nato nga mamahimo nga benepisyo ni ining gitawag nato Galaigsoon nga seaweed. Ari na punta sa ikawalo Galaigsoon. Ang ikawalo usab nga ato karon nga ay kaunom da Galaigsoon nga tambal sa mao nga usab nga gitawag nato nga goiter, kining gitawag nato nga
dandelion leaves o nakakita na mo dandelion leaves si Gala Igsoon kana inyo nakita dia sa screen, mao kana ang usa sa manggisgutan nga tambal usab sa mao nga goiter kanang naay bulak nga yelo Gala Igsoon nga murag bitaw rose di man pud ni siya matawag o rose basta naa say gitawag nga bulak nga color yellow unya Gala Igsoon ang ihapod nga leaves niya ni tag ason nga lagpad. Gani Gala Igsoon, kinindaldal yung leaves, maupod niya ang paagi nga himuhang himuon ang pagkuha lapyo nga gitawag dato Gala Igsoon nga dandal yung leaves, unya usaka 1 tablespoon of clarified butter o G og tubig, o unya maupod niya ang imuhang procedure nga imong buhatong pag-apply si mong kagalingon. Grind the leaves with some water to make a paste. Maniuna ni mong buhato, ikaduha. Add the G or D to this and heat the mixtures for a few minutes until it becomes lukewarm. Pagkahuman, apply this on the neck and keep it on for 15 to 20 minutes. Kanigalay, soon. Sa pag-apply ni mo, diha si muhang nga liog, unya, rinse it off. Pagkahuman, imusunin siya nga, arrange. Limpiyohan ni Gala Igsoon. O kunya, sa diha nga imo naman naka-grins ni ini mo na ni Gala Igsoon, nga imuha siya nga buhaton, repeat this every day for a week or two. Imo ni siyang buhaton, pag-usab, pag-usab, kada adlaw, for a week, so sa kasimana, or two, or duha kasimana, or 1 to 2 weeks, nimo kini siya nga pagabuhaton ni Gala Igsoon pag-apply ni ining gitawag nato nga dandelion leaves. Arita sa ka-ikapito Gala Igsoon, ang ikapito usab nagmaapon ni usas sa mga mamahimo nga ato nga babuhat o mahimo nato diya sulod sa panimalay kanin yung nakita diya sa screen kanin lemon juice Gala Igsoon. Ang lemon juice Gala Igsoon maapon ni usas sa mga gitawag nato nga epektibo nga matang sa pagtambal sa maong dunay goiter. Gani Gala Igsoon, nagimura pong buhaton, magkuha ka og usa ka tablespoon sa lemon juice, nya usa ka clove sa garlic, nya 1 tablespoon of honey, pagkahuman, i-crush nimo ang garlic and mix into the lemon juice and honey, pagkahuman, imo nga imnon in the morning. Mani Gala Igsoon, imo kini siyang imnon sa dili pa kausab nga mukhaon. Gani Gala Igsoon, ang ihapod nga pagbuhat ni ini, do this every day in the morning, preferably on an empty stomach. Kanang wala palagi ka makakaon, kanabang wala pa sulod imong tiyan. Mapod ni siya, usas manggi mahimo Gala Igsoon, himuon nato, arong maagapan nato ang ato ang abalatian kung doon na tayo goiter. Gani Gala Igsoon, maingon sa dining nga nakaingon. Both lemon and garlic contains anti-inflammatory compounds. This kind of remedy also helps to remove the toxin that have accumulated in the body due to infection by eliminating the microbes with their antimicrobial and anti-inflammatory properties. So most likely, Gala Igsoon, maginig ikinahanglan sa usa ka tawo nga dunay goiter nga ana siya gitawag nga antimicrobial and anti-inflammatory properties ng mga matang sa klase sa herbal, prutas o uban pang makatabang sa kayuhan sa maong nga goiter. Gani Gala Igsoon, kanang usab inyong nakita da sa screen, ako lang po ni ipakita Gala Igsoon, nga usab po niya siya sa ikaduha Gala Igsoon ng gisgutan nga matang sa Diyos nga makahatag og alibyo sa maong nga goiter. Kaning pineapple juice Gala Igsoon. All you need to do is maghimo kag 4 to 5 pineapple pieces ni ini o man 1 medium size of carrots unya 2 tomatoes maupod niyang imuha nga i-prepare Gala Igsoon unya ang pagbuhat ni ini o ang pag-apply ni ini Gala Igsoon blend everything to get a smooth juice. You can add some water or adjust the consistency unya drink this juice either the room temperature or slightly chilled. Gani drink a glass of this pineapple blend every day. Imo kini himo ni Gala Igsoon nga imnon mag-inom kani ini matag adlaw nining gitawag nato Gala Igsoon nga pineapple juice. Gani gihimo ni siya nga gimix na. Usab maingon nga ang ato usab nga makuha nga benepisyo ni ining pineapple juice Gala Igsoon kay ang pineapple juice
gitawag ni siya nga makahatag pagpalambo sa tuang hormonal thyroid status and reduce the size of goiter. Makapahimo igalay suon nga makahatag og pag-improve sa atong hormonal thyroid status nya makapareduce pud ni siya sa pagpagamay sa imuha nga gitawag nato nga goiter. Mao ni igalay suon ang ika walo nga ato karon nga gisgutan. Ang sunod sa bigalay suon nga tambal sa gitawag nato nga goiter, kining gitawag nato nga makita usab diya sa inyo nga screen, kining aswaganha, aswaganha. Kining aswaganha higala isoon, ganha, usap po ni siya sa gisgutan diri nga epektibo nga tambal, kanang nakita niyo da sa inyo nga screen, nga tambal alang usab sa maong nga goiter, ang imuha po nga buhaton, magkuha kag 2 ka tablespoon of aswaganha bark powder pagkahuman, mag-add ka og 160 ml nga tubig, nya ang imuang nga paghimuon sa pag-apply ni ini sa paghimo ni ini, add the aswaganha bark powder to water and boil this until the concoction reduced to 40% of its original volume. Pagkahuman, strain and divide the concocton. Unya, drink one portion early in the morning before breakfast and the second part in the evening. So imuan nimo ini galay, so mag-inom kanini sa buntag sayo pagkahuman, before breakfast pagkahuman, ang sunod po nining part maupod ang pag-inom sa gabi. You can also add this powder to milk or smoothies. O pwede po nimo siya himo ni collection i-mix o i-add nimo sa powder to milk or smoothies. Gani igalay soon unsa man po imo nga buhaton, imo kini nga buhaton, repeat this every day, imo ning pagabuhaton matag adlaw. Unsa may makuha nato naning aswaganha higala igon, aswaganha. Kining aswaganha higala igon, kana makita niyo des inyo nga screen, is a powerful Ayurvedic herb. It is a type of herb higala igon nga makatabang pagbaw sa ato nga gitawag nga pagfunction sa ato nga thyroid glands. Ug nya kini makatapod og increase nga production sa gitawag nato nga T3 o T4 hormones, ug nya mamahimong normally chronic stress increase in the level of cortisol, which impairs proper functioning or thyroid hormones. Aswaganha powder fights this stress to stimulate the endocrine secretion. Gani galay son, maapo ni usa sa mga gisgutan diri nga epektibo nga tambal sa maong nga ato nga gitawag nga goiter. Ang katapusan ni galay son kini, naara gyud ni sa tuwa di ang panimalay. Kung hilig mo magtanom-tanom higala igsoon, ato gyud ni ginahimo pag-apil pagluto sa tanon, kining gitawag nato nga moringa or kining kamunggay. Ang kamunggay pud higala igsoon, mapud ni siya diri gisgutan nga usa sa mga epektibo usab nga tambal alang usab sa goiter. Gani maingon sab dinhi nga nagisgot nga imong buhaton, magandang kag usa ka tablespoon dried moringa leaves pagkahuman a cup of hot water. Pagkahuman imuhan ni galay soon nga step the leaves into the hot water for a few minutes. Pagkahuman strain ni mo siya and drink this decoction. Okay, ning iya hay galay soon iyahang giitos nga tubig ni ini. Pagkahuman drink moringa tea once every day. Imo ni siya nga imnon kausas sa usa ka adlaw o kini galay soon makatabang kanimo nga kaayuhan diha nga gitawag nga moringa leaves makatabang sa pag-regulate sa imong reproduction of thyroid hormones, o kini usab mamahimo nga herbal tea as an earthly test and it is very refreshing for the body. Mahimo kini usab nga makaparefresh sa ato ang kalawasan. Mao kini igala igsoon ang ato karon nga naisgutan nga mga herbal o matang sa klase sa prutas o maingon man sa mga herbal nga makatabang higala igsoon sa pagtabang pag-ayo o paghatag og alibyo sa maong balatian kun ikaw adunay goiter. So naman gyud tay igong panahon higala igsoon, milapas gyud tang gamay nga mga minuto apan sa gihapon higala igsoon mao kining ato nga gisgutan nga as a recap. Ang una higala igsoon kining apple cider vinegar, kaduha castor oil, ikatulo coconut oil, pagkahuman kini bentonite clay nya seaweeds,
niya dayon ni galagsoon kining mga lemon juice or kining itawag pineapple juice o kunya kining dandelion leaves si galagsoon o kunya kining aswaganha o ang katapusan nga itong gisgutan ni galagsoon kining itawag nato nga malunggay or moringa. So niini nga kabuntagon ni galagsoon manginaot ko nga ang katong siyam o napulo nga mga matang sa klase sa gisgutan nato nga herbal o prutas o guban pa nga mga natural nga mga tambal alang sa goiter, kini galagsoon mamahimo nato nga buhaton o pagsagop niini nga kita nahatagan usab og idea o reformasyon sa mga himo nga posible nga itambal kung ikaw ura ato nga mga minahal sa kinabuhi nga dunay balatian o dunay gitawag nga goiter. So niini nga taknas kabuntagon ni galagsoon, salamat kayo sa inyohang walay puas o walay nga paghunong nga pagsunod niini nga programa. O galang usap sa tanan nato karon nga mga kahigalaan kay suunan nga nagtanaw sa tuwa karon nga Facebook Live o sa tuwa sa nga higalay suun nga mga avid listener. Kaninyong tanan, magahimo nga mapasalamaton kami o unya sa dilipatan mo ato sa pagtapos ni higalay suun. Ato kining tapuson pinagi sa pag-ampo, mag-ampo kita, dalaygon o baymayaon ng mga Diyos. Salamat amahan sa kalampusan sa amuang paghimo o programa niini kabuntagon kabahin niini maayong panglawas. Tugoti o Diyos ng atong mga herbal o natural nga matang sa klase sa herbal nga tambal nga makahatag og ayuhan sa maong balatian, nga maingon nga ang balatian nga goiter mahatagan og lunas. Salamat usab o Diyos tanan usab nato ron nga mga namo ron nga mga listener o ato amo ron nga mga kaigalag igsuonan nga nagasunod ni nga programa nga ila sa mahinumduman og matagan og dako nga lugar sila nga nahon na kasing-kasing ang mga tambal nga among nahisgutan alang sa goiter nga kini makatabang usab ngadto sa mga minahal sa kinabuhi. Tuguti o Diyos nga sige hapon ikaw magapanalangis nan karon nga nagapaminaw ni programa may nga nasab nga ikaw maghatag ng may mga panglawas. O sa ingon usab niini o Diyos niini nga kabuntagon ikaw mong kapasalamatan o salamat o Diyos sa imuha nga walay puas o sa mga pagigugma din ika namo ang tanan among itugyag pagadawaton kaubas kapasayloan sa buong mga sala sa ngalan o gahong ni Kristo nga mong buktong o personaman luas. Amen. So niini nga kabuntagon ni Galeg Soon, salamat sa inyong makanayon ng pagpaminaw. Kininin lang inyong higalas kanginan kapag laom January po na magayong kaninyo nga ang Diyos magapanalangin ka nato o mayo nga buntag ka natong tanan. For in you I will run. If there's one thing I can't do, it's to take myself to you. Bring me home. My family, their fear is running high. So Father, may I have my last goodbye. Father, will you watch if I don't stay? 'Cause Father.